sa mga bagay na di kailangan. Masyado mong binibigyang pansin ng sariling kapakinabangan. Di mo na nabigyang pansin ng iyong kaluluwa. Kung bawian ka ng buhay, saan kaya ang punta? Sa awiting ito, nais kong ibahagi biyayang natanggap sa isang Diyos na hari. Siyang nagbigay kulay sa aking buhay, kagalakan sa puso, siyang nagbigay. Si Jesus ang pag-asa ng buhay natin, sa Kanya langit ay kakampi. Kung sa hanggan ang kabilang buhay mo, sa Diyos ang bawat isa'y maharap. Kahatulan ay sa Kanyang naganap. Si Jesus ang pag-asa ng buhay natin, sa Kanya langit ay kakampi. Kung sa buhay na ito'y di mo siya tatanggapin, kapahamakan ay daranasin. Jesus ang pag-asa ng buhay natin, sa Kanya langit ay kakampi. Kung sa buhay na ito'y di mo siya tatanggapin, kapahamakan ay daranasin. Ay daranasin. Praise the Lord, dalay na tumboy nga Diyos ning takna sa kagabion makaigsunan. Salamat kay sa tumboy nga Diyos kay nakabalik na pud tag live karong gabion na og hinaot nga inyo ning i-share nga live stream og mag-mention mo sa inyong mga friends og may gabi kay ratong tanan again. God bless. Ilang ulit nga rin nadapa at ang sugat tila O gikan sa tuigson si Sister Sumindan Riljit. Mayong gabi mga igsoon, God bless Kuya Mark. O mayong gabi pud kani mo igsoon, Ate Dindin, salamat kasi mong makikuban ka na mo karon og God bless pud kani mo Ate Din. Og salamat pa rin sa tuigsoon si Huwag mo sa Kanya
Sister Judy Rose and Carbosa sa pag-mention sa iyang mga friends ug hinaot nga naa kadara sa may kahimtang na Ate Rose o ang Diyos magapanalangin kanimo sa makanunayon diran dapit sa Zamboanga City og mga musta lang po mi sa mga kaigsunan dira labi na pod kanimo og again God bless kaninyo dira mga kaigsunan. Ituloy ang laban. Huwag kang hihinto. Ituloy ang takbo. Huwag kang mapagod. Tayo ay maglalakbay sa daan ng buhay. Kasama ang Diyos na lumalang. Kumapit ka na. Og gikan sa tuigsoon si Anthony Bantangan. Good evening. Amen. Og good evening pod kani maigsoon. Anthony, salamat sa imong pakiguban kanamo karon. O God bless kanimo og bansay mo ang pamilya. Og salamat po sa tuigsoon si Almarie Grace Mutia Bantingan sa pag-mention sa iyang mga friends. Salamat kay igsoon sa imong pagsuporta sa maong programa ug Dios magapanalangin kanimo og sa imong family og maayong gabi kanyang tanan dira mga kaigsoon. Mo sa Kanya. Huwag kang mag-alala dahil nakikinig siya. Huwag kang bibitaw, kumapit ka lang. Huwag kang susuko, ipaglaban mo ang katotohanan. Ituloy ang laban. Huwag kang hihinto, ituloy ang takbo, huwag kang mapagod. Tayo ay maglalakbay sa daan ng buhay. Kasama ang Diyos na lumalang. Maraming pagsubok parang dumating. Tumuloy ka lang. Lahat ay ipastig. Huwag kang bibitaw, kumapit ka lang. Huwag kang susuko, ipaglaban. O gikan sa tuigsoon si Mark Lester de Valdeheza. God bless po. O God bless pod kani maigsoon. Salamat kay sa imong pikuban ka namo karon. Og again, ang Dios magapanalangin kanimo. Ituloy ang takbo, huwag kang mapagod. Tayo ay maglalakbay sa daan ng buhay. Kasama ang Diyos na lumalang. Kumapit ka lang, huwag kang bibitaw. O gikan sa tuigsoon si Roseni Villegas Durig. Maayong gabi sa tanan sa maong bulhaton watching from Malaysia. Og maayong gabi pod kanimo igsoon Roseni, salamat kayo sa imong pakiguban kanamo karon. Og hinaot nga nakasaming kahimtang ang Dios magapanalangin kanimo dira dapit sa Malaysia og sa imong mga kauban dira. Og salamat pod kayo sa imong pagsuporta sa maong programa og ang Dios magapanalangin kaninyo dira. O gikan sad sa toy igsoon si Mesael Amandoron. If ako nasayaw sa pag-pronounce sa iyang name, Mesael. O batad pa niya diri ang ganda sa program. Ang ganda sa programa, ma'am, naminaw gikan sa Mental Church Davao. O salamat ka sa tumboy nga Diyos igsoon sa imhang pakiguban ka namo karon. Salamat kayo og hinaot nga anamo sa may kahimtang kauban sa inyong mga kaigsunan dira dapit. Og salamat guys sa imong tune in karon. Og again, God bless ka rin yung tanan dira. Sa pangamba at suliranin. Og salamat po day kay Sister Real Jean sa pag-mention sa iyang mga friends. Og kay Sister Rika po sa ilang pag-mention sa ilang mga FB friends. Ang Diyos magapanalangin kinyo igsoon. Salamat kay sa inyong pagsuporta. Og ang Diyos, again, ang Diyos magapanalangin kinyo og mayong gabi. Kakapitan
to igsoon si Igsoon Melcher Galorio Lucio. God bless sister from Basilan location. O God bless pod kanimo Pastor Melcher, salamat kay sa imong pakikuban karon. O hinot nga ana mo sa aming kahimtang kauban sa imong family o bisan pa sa imong pagbiyahe. Ang Diyos magapanalangin. O salamat kay naka-tune in ka karon o ang Diyos uban ka ninyo sa kanunay igsoon. Og again, God bless ka ninyo. at ako. Og gikan sad sa tuigsoon si Mel Olano, mayong gabi sa tanan. God bless sa inyo bulahaton. Og mayong gabi pod kanimo igsoon Mel. Salamat kay sa imong pakiguban. Og mayong gabi pod kanimo. Og nabot ng takna nga hatag na nato sa tumagwawali karon. Higayon ang og kini pagadalon sa tuigsoon si Brother Mark Christopher Katapia og ang iyahang paghisgutan mo ang He Listens og hinaot nga maminota igsoon og mabless ta sa maong pulong nga pagadalon karon sa tong igsoon og God bless ka naton tanan. Kalinga. Dalay ko ng ngalan sa itong Diyos mga kaigsunan, maayong gabi sa tanan. God is good all the time sa itong mga kaigsunan sa nagkalalaing dapit karon. O kung asa ka man nahimutang, ang Ginoo magapanalangin sa imong kinabuhi. Nihintag na mga kaigsunan, maghisgot na punta sa pulong sa itong Diyos. Ako ang mensahero ninyo nining taknaa. Ug akong paghisgotan mga kaigsunan, ang tema nga naghisgot, He Lessons. Og akong pagkabasa ng atong key verse mga kaigsunan sa dili pang mga pag-ampo dinhi sa Isaiah kapitulo 59 bersikulo 1 nga nagaingon, ania karon ang kamot sa Dios wala pamubi aron kini dili makaluwas, ni pabugato ng iyang igdulungog aron kini dili makadungog. Mag-ampo ta. Kanimo labing balaan halangdon og silimbahon ng mga Dios nining takna Ginoo, kami nagaduol na usab nga sa mga tubangan. O kami usab Ginoo magapatalingog na usab sa imong pulong ginamit ang imong alagad Ginoo. Bisan pa sa mga listeners and viewers nining mga orasa. Ang akong mga pag-ampo amahan ni kag Ginoo magapanalangin sa matag usa ka kinabuhi. Ug bisan pa Ginoo sa oras panahon ilang gigahin Ginoo kag Ginoo magapanalangin. Ug ining takna Ginoo ubani ang matag usa ka namo limpyuhi kami gikan sa kasalaanan. Ug himo Ginoo nga kining mong pulong mahimong matuhop sa matag usa ka namo ka kasing-kasing. Aron nga dili namo kini malimtan amahan samtang kami nagapadayon sa pag-alagad diha kanimo. Amahan gitugyan namo ang tanan kanimo lamang. Tungod kay wala kami mabuhat sa mong kagalingon kung wala ikaw. Busag giyahi ang imong alagad ug panalangini ang matag usa kanamo aron kami Ginoo mahimong mapanalangin ang pinaagi sa imong pulong. O kining tanan gikatugyan kanimo lamang Ginoong Hesus nga manukon Dios ug manluluwas. Amen. Amen. Ug mga kaigsunan, sa makausap pa maayo ang Dios sa atong kinabuhi. Kini nga tema mga kaigsunan usa kini nga dugang nga padasig kanato samtang kita nagapadayon sa pag-alagad diha sa atong buhi nga Dios sa sahay sa atong kinabuhi. Dili gayud malikayan nga para nato do natay pagasination ba o do natay kining mga butang nga atong mahimamat samtang kita nagapadayon sa paglawig. Dunay mga butang nga daw para kanato murag ang Dios layo kayo, di ba? Ug dinhi tak na mga kaigsunan sumala sa atong tema nagisgot kini nga ang Dios nagpatalingog o ang Dios naminaw. Ang pangutana tingali nga musantop sa atong hunahuna, makapangutana jud nga why there is a time seems no God. Nga naman pastor nga dunay panahon sa atong kinabuhi nga daw murag walay Dios. Nga murag ang Dios balayo kayo sa atong kinabuhi. Dunay panahon nga dili nato mabati ang iyang presensya. Dunay panahon nga kining dili ang Dios magpatalingog sa atong mga pag-ampo ug dunay panahon sa atong kinabuhi nga daw ang Dios layo kayo. Muning takna mga kaigsunan mao kanang atong paghisgutan. Nganon dunay panahon sa atong kinabuhi nga daw di nato kini mabati sa atong kinabuhi. Why there is a time
nga dili nato mabati ang presensya sa Dios. Una jud nga rason ngano nga makaingon ta nga ang murag walay Dios sa atong kinabuhi tungod kay we cannot feel His presence. Kaya bitaw ang presensya sa Dios di nato mabati. Dunay panahon sa atong kinabuhi nga daw Ginoo asa namang nang imong presensya. Kaya bitaw kining malana kayo ta naata sa kapit o sa kinabuhi naata sa kamala gayod. Nga nangita ta nangaplag ta sa presensya sa Ginoo. Pero nagbalaw tag pangita muna makaingon ta mo sa atong kinabuhi nga daw murag walay Dios sa atong kinabuhi. Ngano man unsa man day hinungdan ana nga dili nato mabati og para nato layo kayo ang presensya sa Dios sa atong kinabuhi. Because unas tanan jud mga kaigsunan kining gitawag nato og sala. Because of sin. Tungod sa sala mga kaigsunan mao kanang usa ka hinungdan o rason ngano nga para kanato og ang Dios layo kayo og di nato mabati ang iyang presensya. Tungod sa sala sa matag usa kanato. Ang gisgutan sa Isaiah 59:2 nagisgot ya mga kaigsunan apan ang inyong mga kasalanan mao'y nakapahamulag kaninyo og sa inyong Dios. Ug ang inyong mga sala nakapatago sa iyang nawong gikan kaninyo aron sa dili makadungog. Buot pasabot mga kaigsunan tungod sa atong sala mo'y hinungdan nga dili nato mabati ang presensya sa Dios. Basta ganil ang sala naana kanato nahimo tang mahimulag gikan sa presensya sa Dios. Nabantay na sa atong nasayran mga kaigsunan kung sa atong nabasa pinaagi sa Biblia. Sa diha nga ang tao kaniadto nalaglag nahimo siyang nahimulag gikan sa presensya sa Dios. Ug mao kato nga sila nagtago-tago na silang Adan ug si Eva. Ug ang Dios nangita kanila. Asa naman kamo tao? Tungod kay ang tao nahimo siyang nahimulag gikan sa presensya sa Dios. Muna nga sa ato usab nga kinabuhi, kung ang kining sala naa kanato, mao kini nakapatago sa iyang nawong gikan kaninyong maotod pa sa pulong sa atong buhi nga Dios. Buot pasabot kung unsa ka dindot kaniadto ang atong pagbati o unsa ka dindot kaniadto ang pagdawat nato sa presensya sa Dios. Sa dihang ang panahon, ang maabot ka nato kining sala, labo nagdili ta makahinulsol, mao kini ang makahimo nga mabag nga dili nato mabati ang iyang presensya. Muna nga ang sala nato, mao kini nakahimo nga nakapatago sa iyang nawong aron sa dili makahimo nga makadungog. But pasabot mga kaigsunan kining sala nahimo kining salipod, nahimo kining barrier ngadto sa atong pag-communicate sa atong buhi nga Dios. Muna nga ang hinungdan unas tanan maogyod ang sala. Muna nga sa atong kinabuhi nga sinadlaw-adlaw kinahanglan gayud nato nga kining duna tay daily repentance. Duna tay inadlaw-adlaw nga pagkibitang pagsusi sa atong kaugalingon nga kung asa nata o kung kumusta nang atong kaugalingon. Mabati nato na makaigsunan. Kung ato nang masinati sa atong kaugalingon. Kaya bitang panahon nga malakayo ta kinahanglan jud nga mamalandong ta sa atong kinabuhi. Nga kung kining atong ginabuhat nakahimo pa bang makapahimuot sa Dios o nahimulag na ba kita ngadto sa iyang presensya. Ang ikaduha mga kaigsunan kining gitawag nato lack of love. Tungod sa kakulangon nato sa paghigugma ngadto sa atong buhi nga Dios. Ang gisgutan sa balaang kasulatan mga kaigsunan sumala sa Mateo 22:37. Og si Jesus miingon kaniya, higugma ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing ug sa tibuok mong kalag ug sa tibuok mong salabutan. Bot pasabot mga kaigsunan, kung makulang ang atong paghigugma ngadto sa atong buhi nga Dios, usa pod nga rason ngano nga dili nato mabati ang iyang presensya. Ngano man, ang paghigugma sa atong buhi nga Dios mga kaigsunan mo kini butang nga nindot nga mabatunan ug mo kini butang nga gikinahanglan atong batunan. Tungod kay mo kini gingon sa atong buhi nga Dios. Ug si Jesus miingon kaniya, higugma ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok. Ug pasabot sa atong mga kinabuhi mga kaigsunan, nga gustoan sa atong buhi nga Dios nga mahimo sa natong kinibitang ang paghigugma nato ngadto kaniya dili tiaw-tiaw. Kun dili katong paghigugma gayud nga tinud-anay. Katong paghigugma nga may paghigugma usab sa pagtuman sa iyang pulong. Muna ang gigustuhan sa atong buhi nga Dios mga kaigsunan, dili nato kulangon ang atong paghigugma ngadto sa Dios. Labos na mga kaigsunan nasayran sa Dios ang matag usa ka pitik sa atong kasing-kasing. Nasayran sa atong buhi nga Dios kung unsa ang atong ginabati. Muna nga sa atong kinabuhi gikinahanglan nga ang atong paghigugma sa atong buhi nga Dios di nato tiaw-tiawan. Tungod kay nakita sa Dios kung unsa ta ngadto sa iyang atubangan. Muna nga sa imong kinabuhi sa akong kinabuhi, pinakaimportanteng butang nga sa tibuok natong kasing-kasing naadjod diha ang ato jong ma-offer ngadto sa atong buhi nga Dios ang tiunay nga gugma nga gikinahanglan sa atong buhi nga Dios. Diskutan pa jud diri tibuok mong kalag ug tibuok mong salabutan. Di ba? Kasing-kasing, nalangkob,
ang atong kalag ug ang atong salabutan kinahanglan nga dili kini makulang mga kaigsunan. But pasabot nga ang atong paghigugma ngadto sa atong Dios katudjong kanibitang gusto ang Diyos sa atong binga Diyos nga mahitabo sa atong kinabuhi. Katong gugmag jud nga tinud-anay ug dili katong tiyaw-tiyaw. Ang ikatulo mga kaigsunan, lack of communication o lack of prayer. But pasabot mga kaigsunan, tungod sa kakulangon sa atong pag-ampo, pagpangamuyo ngadto sa atong binga Dios, mo kini usa ka hinungdan ngano ang atong binga Dios para nato layo kayo. Na sinati jud nato na sa atong kinabuhi. Nga daw para nato ang presensya sa atong binga Dios sa mag-ampo ta, dili na kaya bitong layo pas ang malaha jud way lami ampo labo reg panahon nga luya na kay ta, panahon nga gikapuya na kay ta, tungod kay daghan tang inadload ng gimbuhaton tingaling uban dunay mga trabaho o nag-uma sa mo tining mga mag-uuma natong mga kaigsunan. Grabe jud kahago ang lawas. Nya dunay panahon nga kining ang atong mga pag-ampo ba daw kining baba binaba nga style na lang bitaw. O mo na nga para nato dunay panahon nga sa atong kinabuhi gusto nato jud nga mabati ang presensya sa atong binga Dios. Pero tungod kay kulang tagpagpangamuyo ngadto sa Ginoo. Mumata ta sa buntag. Di na ta kaampo mo diretso tagbangon ti mangita ta tagkape, di ba? Mo na mga kaigsunan tungod sa kakulangon ra pod nato daw layo kayo ang atong buhi nga Dios. Layo kayo ang iyang presensya. Unsa man nagdiayeng gisgutan sa balaang kasulatan? Ang Dios ba ang nagpalayo kanato o kita mo'y nagpalayo sa Dios? Sa Jeremiah 2:32 mga kaigsunan naghisgot gid dire. Malimot ba ang usa ka ulay sa iyang mga dayandayan? Kung mahimuot ba ang usa ka pangasaunon sa iyang bisti? Apan ang akong katawhan nalimot kanako sa mga adlaw nga dili maisip. Put pasabot mga kaigsunan, kita maoy dunay kakulangon ngadto sa atong binga Dios. Dunay panahon sa atong kinabuhi nga daw layo kayo ang presensya sa Dios, pero ang kakulangon di ay wala sa Dios kun dili sa atong kinabuhi. Tungod kay sa atong kinabuhi gikalimtan nato ang atong buhi nga Dios pinaagi sa atong pag-communicate ngadto kaniya. Dalimtan nato ang atong kining responsibilidad ingon nga mga lagad sa atong binga Dios nga mao ang atong pag-ampo ngadto kaniya. Muna nga ang pulong sa atong binga Dios dili siya mao ang nagkalimot kanato. Tungod kay sa matag karon ug unya sa atong kinabuhi kanunay ang Ginoong nagtagad kanato. Wala siya malimot kanato. Wala siya magsalikway kanato. Kundi kita mo'y nalimot kaniya. Muna ang giingon sa Mateo 26:41, pagtukaw ug pag-ampo kamo aron dili kamo mahidalin as ngadto sa panulay, sapagkat tinuod matinghuhaon ang espiritu apan maluya ang lawas. Muna nga sa kinabuhi nato, gikinahanglan daygod kayo ang atong komunikasyon ngadto sa atong binga Dios. Gikinahanglan nga sa atong kinabuhi nga ang atong mga pag-ampo dili nato kini wad-on. Ang gingon sa atong binga Dios aron dili kamo mahidalin as ngadto sa panulay. Tungod kay kun ang tawo sa Dios makulangan na gani sa paghangyo ngadto kaniya, makulangan na gani sa pag-communicate, but pasabot mga kaigsunan nga ang imong paghigugma ngadto sa atong binga Dios nagkaanam na og kaos-os. Nagkaanam na tagkalayo ngadto sa atong binga Dios nga naman. Di naman ta mahinumdum niya. Ang pasabot sa atong mga pag-ampo mga kaigsunan nagkinahanglan tagtabang sa atong binga Dios. Nagkinahanglan ta niya. Pero kung ang kinabuhi gay nato sa atong kinabuhi, dili na kita makaampo, dili na ginita hinumdum sa atong binga Dios, nagpasabot lamang kada nga kita sa atong kaugalingon na hikalimot na ta sa atong binga Dios ug sa atong kaugalingon ato nang gisalig ang tanan sa atong kaugalingon ug dili ngadto sa atong binga Dios. Munang kung sination nato nga daw ang Dios murag layo kay para nato, nagpasabot na mga kaigsunan nga kita mao ang nagpalayo sa Dios ug dili ang Dios mo'y nagpalayo kanato. Ang presensya sa atong binga Dios kanunay kanang anaa. Kung basahon nato na kung basahon ninyo ang Salmo 139, diha mga kaigsunan, matupag ni David, asa man akong mokalagi gikan sa imong presensya. Kung moadto siya moadto siya sa Sion, dito siya magbuhat ug daanan niya dito ang Dios. Kung dito sa langit, to agyapon ang Dios. Matupad niya, amang kumukalagi gikan sa imong presensya. Muna mga kaigsunan, sa atong kinabuhi ang presensya sa Dios kanunay ang anaa. Pero gikinahanglan lamang sa atong kinabuhi nga paningkamutan ta ang pagpangita ni ana. Ug makaplagan lamang nato kana kung kita matinud-anon nga nangita sa presensya sa atong binga Dios. Pero kung sa atong kinabuhi gapatapaw-tapaw lang ta sa atong kaugalingon, gabayan-bayan lang ta sa atong pag-alagad nga daw murag wala lang kay para nato ang pagkinabuhi nato kining okay lang ang atong pag-alagad, dili gyud nato makiplagan ang tinuod nga presensya sa atong binga Dios. Pero kung sa atong kinabuhi paningkamutan nato ang pagpangita sa Dios, kanunin nato siyang makaplagan tungod kay ang Ginoo
anaaraman sa tanang dapit ug andam sang magpatalingog kanato. Ang ikaduha nato mga kaigsunan, nga bation nato ang Ginoo nga daw wala nagpatalingog. Seems no God answer our prayers. Diba? Dunay mga panahon sa atong kinabuhi nga daw murag ang Dios wala nagpatalingog sa atong mga pag-ampo. Gustoan mo gunato nga sa atong kinabuhi nga kinibitang sa atong pag-ampo, dunay panahon sa atong kinabuhi nga gusto niya tong instant ba nga maabot tayon ang atong mga pag-ampo. Pero kay malangan na makaingon nita nga Ginoo mura maglayo na kayo ka, mura magwala na ka naminaw nako. Kung atong basahon ng Isaiah 38:5 mga kaigsunan, nagisgot din may tungod ni kang Ezekias. Lakaw ug na si Ezekias, mao kini ang giingon sa Dios. Ang Dios ni David nga imong amahan. Nadungog ko ang imong pag-ampo, nakita ko ang imong mga luha. Ania karon, dungagan ko ang imong mga adlaw na 10 ug 5 ka tuig. But pasabot mga kaigsunan, ang atong binga Dios basta mga muyo tangadto kaniya, mo tubag siya. Pero sa atong kinabuhi, makaingon ng tanga daw murag wala ang Dios motubag sa atong mga pag-ampo tungod kay kini para kibitang dunay panahon alang sa tanang butang ug dunay panahon nga tubagon sa atong binga Dios sa hingpit nga panahon ang atong gipangamuyo ngadto kaniya. Sa kinabuhi ni Ezekias mga kaigsunan kini nga tao hari jud. Grabe pagpaningkamot niya. Kinabuhi Dios nga matarong. Buto nga nang hilak Dios sa atong binga Dios. Mo ni nga ang giingon sa Ginoo nga dungagan pa ang iyang mga tuig. But pasabot mga kaigsunan, ang atong binga Dios andam sa pagpatalingog alang sa mga taong nag-alagad ngadto kaniya ug sa mga taong mahinadlokon ug masimbahon ngadto kaniya. Muni nga sa mga Kristohanon o sa atong kinabuhi, dili na kita angay pang magduha-duha mahitungod sa atong mga pag-ampo tungod kay ang Dios andam man sa pagtubag sa atong mga pagpangamuyo. Sa John 9:31, nagisgot diya, nahibalo kita nga ang Dios dili manimati sa mga makasasala. Apan kun ang usa ka tawo masimbahon sa Dios ug nagatuman sa iyang kabubuton, ang Dios magapamati kaniya. But pasabot mga kaigsunan nga sa kinabuhi sa matag usangan may kahadlok diya sa atong binga Dios. Ang atong binga Dios andam sa pagpatalingog sa mga pag-ampo nato. Pero sa mga tawo nga dili masimbahon o sa mga taong makasasala matapadre, dili gid sa manimati. Mga doon ako ka-istorya kanito mga kaigsunan, samtang nag-evangelism ebanghelyo. Dunay tawo, tigulang naman to siya, tatay na kung tawag niya, nga dili sa muto nga dunay Dios. Kung ano man puntay, nga dili ka muto nga dunay Dios. Sa matod pa niya, gahitagan ko niya example. Example dunay tawo nga masunugan og balay. Ang maong tawo, singgit yung siya tabang, Ginoo tabang, tabangi ko akong balay nasunog. Then panahon daw nga doon na po'y malunod nga mga barko. Mga tao, grabe daw mga hangyo nga Ginoo tabang. Kay mga mata na sila, mga lumos na sila. Then gingnan din ko niya nga, doon na ba'y Diyos? Nga nitabang nila. Ngunang iyang pangutana nako nga, nung nakaingon siya nga, wala daw Diyos. Tungod kay wala may tao, ay wala may Diyos nga may tungha, panahon nga ang tao nangayo og tabang. Kung sabi makuha nato nga lesson dito mga kaigsunan, mo kini nga kung nakuha nga lesson. Musay sa atong kinabuhi gusto nato nga ang Ginoo kay bitang himuon natong hapin sa tanan natong kalisod. Kining ato na sa tawgon baga panahon nga wala na jud tay mabuhat sa atong kinabuhi. Panahon bitaw nga kining mahinumlom na ta Ginoo dunay sunog. Nga Ginoo tabang kinasunog ang balay. Musay bang atong Ginoo himuon natong tigtayhop sa sunog nga mahitabo sa kinabuhi sa tawo. Mahinumluman lang ang Ginoo, mga muyo lang sa Ginoo, muampo lang sa Ginoo, mutawag lang sa ngalan sa Ginoo panahon nga maglisod na. Mutong gingon nga, dunay Dios. Musay magug kita, gusto nato nga ang Ginoo instant siya mutubag pag igon to Ginoo nay sunog. Padalang din sa Ginoo og tubig, bubuan ang sunog nga balay. Dili man inana ang Ginoo. Panahon nga malunod. Dili pun moadtong Ginoo or pang isa-isa og pagpunit ang mga tao. Dili inana ang Ginoo. Muna nga sa kinabuhi nato, gikinahanglan nato nga masayran pag-ayo kung unsa ang kahihinat na nato o unsa ang sangkuan nato kung sa atong kinabuhi wala ka diha sa Ginoo. Ang Ginoo jud mahimo yung sa lipod niya ang atong mga sala. Muni nga mga sa taong dili masimbaw o sa mga taong makasasala, dili gayud sa mupatalinghog sa ilang mga pag-ampo sumala sa pulong sa Dios. Muni na sa atong kinabuhi, gikinahanglang masayran nato kini. Nga ang mga pag-ampo di importante nga sa matag adlaw sa atong kinabuhi ato kining batunan. Nga dili lang mag-ampo ta panahon nga maglisod na ta. Di nato himong hapin ang Ginoo sa tanan natong kalisod mga kaigsunan, dili inana ang atong paghalagad. Paningkamutan nato sa atong kaugalingon nga panahon man sa kadagaya ug sa kalisod nato
Kanunay tang nagampo sa Dios. Dili kay panahon sa kadagaya nato malimot na ta sa Dios. Panahon sa kadagaya nato nagsalita sa tong kagalingon, pero panahon nga naa na ta sa kapitos, usa pa ta mahinumdum Ginoo dili inaana mga kaigsunan. Dili nato himong hapin ang Ginoo sa tanan natong kalisod. Gikinahanglan nga sa atong kinabuhi. Ang Ginoo mo tabang man siya. Pero sa atong kinabuhi buhaton po nato ang atong part. Dili kay kining panahon lang nga maglisod ta sa atong hinumduman ang Ginoo mga kaigsunan. Ang Ginoo mo andam sa panimati kanato. Pero kanunay atong hinumduman nga basta sa atong kinabuhi duna gani sala, dili gid sa mo patalingog sa atong mga pag-ampo. Pero kung sa atong kinabuhi nag-adlaw, inadlaw-adlaw natong gi-communicate ang atong mga Dios, adlaw-adlaw tang nag-ampo ngadto kaniya. At akong usbon pagbasa ang 9:31, nahibalo kita sa Juan kapitulo 9:31, nahibalo kita nga ang Dios dili manimati sa mga makasasala. Apan kung ang usa ka tawo masimbahon sa Dios ug nagatuman sa iyang kabubuton, ang Dios magapamati kaniya. O saad kini sa atong biga Diyos mga kaigsunan. Basta gani masimbahon ka sa Dios, nagatuman ka sa iyang kabubuton, ang Dios magapanimati sa atong mga pag-ampo ngadto kaniya. O di ba? Dako kini sa pabor sa atong kinabuhi. Ang atong buhaton mao ang pagsimba sa Dios ug ang pagtuman sa iyang kabubuton aron ang Ginoo magapamati sa tanan natong mga pagpangamuyo kaniya. O inana mga kaigsunan. Ug gikinahanglan nga sabton po nato nga sa matag desisyon nga atong pagabuhaton duna jud kanay balos. Muna nga kung magampo ka sa Ginoo nga Ginoo kining wad-an na kini akong sakit. Tingali duna po kay panahon nga sayop ka sa Ginoo, muna nga ipasinati pa sa Dios kung unsa ang angay nga resulta sa desisyon nga imong ginabuhat. Muna nga pasinatihan pa ta sa Dios, dili pa instant nga gradual pa ang paagi sa tumbang sa pag-ayo kanato. Aron atong mahinuklugan nga sa atong kinabuhi nahidalinas na kita o nalayo na kita ngadto sa past nga para sa atong buhi nga Dios. Muna nga sa atong kinabuhi mga kaigsunan, gikinahanglan nga ang pagpangamuyo ngadto sa atong buhi nga Dios atong batunan. Ang atong buhi nga Dios andam siya sa pagpaminaw sa atong pag-ampo basta sa atong kinabuhi putli takos ug angayan ta ngadto sa atubangan. Ang ikatulo, since God so far away. Murag ang Dios layo kay sa atong kinabuhi. Panahon sa atong mga pag-antos daw ang Ginoo layo kayo kanato. Dunay panahon sa atong kinabuhi mga kaigsunan nga sination tani. Dunay panahon sa atong kinabuhi nga kining ang Ginoo jud layo kayo para nato. Ginoo asa naman ka. Sa kinabuhi sa mga apostoles mga kaigsunan makuha na tog base dinhi ang kinabuhi ni Peter. Sa John 16:32 naghisgot si Ginoong Hesus matupan niya. Tanawa mo abot ra ang takna ug ania kini miabot na. Nga kamo pati bulaagon ang tagsa kanyo ngadto sa iyang kagalingong pulianan. Ug biyaan ninyo ako nga mag-inusara. Apan dili ako mag-inusara kay ang amahan ani aman kanato. Mao na giingon ni Ginoong Hesus ngadto sa iyang mga tinun-an. Pero si Peter matupan niya, sa Ginoo moabot man ang maong panahon pero ako magpabilin ko diha nimo. Bisan pag mutalikod ang tanan, matupan niya si Marcos 14:50 ug ang iyang tanang mga tinun-an ang katumanan ni mga kaigsunan dinhi sa Marcos 14:50. Ug ang iyang tanang mga tinun-an mitalikod kaniya ug nangalagyo. Pero si Pedro mga kaigsunan, sa kinabuhi ni Pedro makuha na tog base diha. Ang iyang pag-alagad gadto sa atong buhi nga Dios. Dako nga pagtulunan nganhi kanato. Nga bisan giingon na Ginoong Hesus nga maabot ang panahon nga pati bulaagon mo. Kay sumala sinusulat nga sa balaang kasulatan, isa-isa ni Ginoong Hesus nga pagkasamaran niya ang magbalantay ug ang mga karnero matibulaag. Mato pa ni Pedro, Ginoo, bisan pag mutalikod ang tanan. Pero ako magpabilin jud ko nimo. O siya gingon og si Pedro mingon kaniya, Ginoo, andam ako sa pag-unong kanimo sa bilangguan og sa kamatayon. Di ba grabe nga saad na? Sa Ginoo, bisan pag mutalikod ang tanan. Andam ko unong nimo bisan pag diha sa bilangguan og bisan pa sa kamatayon, muunong jud ko sa imuha. Pero niabot ang panahon mga kaigsunan nga diha nga nana si Ginoong Hesus taral na. Di abot sa iyang kinabuhi nga kinabitang Kristohanon, mailhan mo ganing Kristohanon. Isa nga ikaw kauban so ka ng Hesus ba nga Nazaret noon kay pareha mo sinultihan, pareho mo kining pinulungan, pareho mo binistihan. Isa dili wa jud ko kailaan na. Panahon ba sa kalamidad sa atong kinabuhi? Kumusta ka? Nagpabilin pa ba ka sa atong nga Dios? Panahon sa kining pag-antos nato mga kaigsunan, diya magun nato masinati nga daw ang Dios layo kayo. Pero sama sa gibuhat ni Pedro ba?
ang iyang pagpakigpulong nga to sa tumbing nga Dios, ang iyang saad nga to sa tumbing nga Dios, nga bisan sa bilanggo anong kamatayon Ginoo, di jud ka mubulag nimo. Pero mato pa na Ginoong Hesus, ay Pedro, nangaraste ka. Pero wala nang pulong nangaraste mga kaigsunan. Pedro, mato pa sa Ginoo. Sa dili pa mo tuga akong manok, ikalimod mo ko sa makatulo. So, naahimo tong nanatuman mga kaigsunan. Kaya nga naman, niabot ang panahon nga na malikas na jud siya. Aron lang madinay niya ang Ginoo. Muto nga sa pagpaminaw niya nga mitugaok ng manok dito mga kaigsunan, grabe ang iyang pagbasol sa iyang kinabuhi. Mosay sa tong kinabuhi mga kaigsunan, sinatiaw nato kini. Panahon bitaw nga daw kining naata sa malayo na ta sa atong buhi nga Dios ba. Naana gani diha ang persecution, panahon nga i-persecute na kita. Dunay panahon nga sa atong kinabuhi nga daw lutuson nagtaman ng atong pagkinabuhi. Daghanan nga mubira ka nato aron kita muundang sa pag-alagad sa atong nga Dios. Musay malimta na nato ang atong mga saad nga atong gibungat ngadto sa atong nga Dios. Musay magkaingon ta panahon sa fellowship, Ginoo muunong ko nimo. Bisan pag bisag asa Ginoo, alagaran ti ka. Grabe man gud ang atong kadasig nga atong sinati ug nabati. Ginoo, ako jud kang alagaran sa hangtod sa kalatapusang gutlo o pitik sa akong kasing-kasing. Daghanan tag gipambungat nga mga saad ngadto sa atong buhi nga Dios. Daghanan tag mga pulong nga atong gibungat ngadto sa atubangan sa atong buhi nga Dios. Daghanan tag mga saad pero sa atong kinabuhi mo sa panahon nga naano nato ang mga pag-anto sa kinabuhi, malimtan nato ang atong mga panaad nga atong gibungat. Ug doon na pa'y posibilidad nga sa atong kinabuhi nga atong i-deny ang Dios sa kadaghanan ng mga tao. Tingali doon mga maingon nga igsuon, Kristohanon ka ba? Tigasayal mga permente. Tingali maingon ta nga dili kay maulaw ta nga taog kog manang. Di ba? Tingali sa mga lalaki na usab ng alot, dili na tong Mad Max. Dili na tong mga sabay sa uso nga mga alot. Bago man pastor nung kay attire. So dili ko tingali pungutan ulit, Kristohanon ka? Dili. Daghanan panahon sa atong kinabuhi nga i-deny nato ang atong pag-alagad ganto sa tubig Dios. Dili lang kaysa atong kining dili kay sa atong pagpamistik kun dili bisan pa sa atong paggawi. Daghanang mga panahon mga kaigsunan nga malimtan nato ang atong mga saad ngadto sa atong nga Dios. Daghanan tag mga butang nga gipadaag ngadto sa atong nga Dios pero wala nato mabuhat. Ang saad mga kaigsunan dili man na siya dautan. Dili dautan ang saad. Pindot nga duna kay saad ngadto sa atong nga Dios. Kaya nga naman mo na ang mutok mo nimo ngadto sa pagkinabuhi nga matarong. Kung mosaad ka ngadto sa atong nga Dios, mo alagad kanya ngadto hangtod sa katapusan sa imong kinabuhi, mao kana ang imong angay pagatumanon kay padingon kana sa atong nga Dios. Munang para ka nato o para sa mga nagkinabuhi nga Kristohanon dili dautan ang manaad kita. Hinuon mo kana ang butang nga nindot nga atong mabatunan aron kita maning kamot jud sa pag-alagad. Mo lamang mga kaigsunan ayaw lag i-deny ang atong nga Dios. Munang kinahanglan nga sa atong kinabuhi, dili kita angay mabalaka, dili kita angay maratol sa atong kinabuhi tungod kay ang Dios ania uban kanato ug kanunin tayo siya nga naa kanato aron sa panahon nga mawala tas mawad-an tag paglaom, mawad-an tag kining gana sa atong pag-alagad, mawad-an tag kining kadasig anaa sa kanunay mga kaigsunan nga andam magpatalingog kanato. Muna nga kinahanglan nga sa atong kinabuhi, kining kapyot jud ta, kupot jud ta ngadto sa atong nga Dios ug kupot ta kanunay ngadto sa iyang mga saad tungod kay ang Ginoo aniya andam sa pagtabang kanato panahon sa atong kawaladoon. Oh. Ang Salmo 37:40 nagisugot mga kaigsunan, ug ang Dios nagatabang kanila ug nagaluwas kanila, siya nagabawi kanila gikan sa mga daotan ug nagaluwas kanila kay sila midangop kaniya. But pasabot mga kaigsunan, basta mutawag lang kita sa atong nga Dios, andam siyang magpatalingog ug andam siyang mutabang kanato. Jeremiah 33:3, tawagon mo ako ug ako mutubag kanimo ug magapakita kanimo og dagkong mga butang ug malisod nga wala mo hibaloy. Muni mga kaigsunan sa atong kinabuhi, kanunay natong hinumduman nga ang Ginoo anaa kanunay kanato, andam siya sa pagluwas kanato, andam siya sa pag-comfort kanato ug andam siya sa paggiya kanato. Tawagan lamang ang ngalan sa atong nga Dios kay ang Ginoo andam siya sa pagpatalingog sa atong mga pagpangamuyo ngadto kaniya. Dili ta pasagdahan sa atong nga Dios. Panahon nga mawad-an tag paglaon sa atong kinabuhi, ang Ginoo nagapatalingog sa kanunay. Panahon nga mawad-an tag kagana sa atong kinabuhi, mawad-an tag daw gidatugan tas tibuok kalibutan, ang Ginoo andam sa pagluwas kanato ug andam sa pag-amumag, pagbantay, pagpangga sa matag usa kanato ka kinabuhi. Sa Isaiah 58:9 mga kaigsunan, ang conclusion nato, mo kini mga kaigsunan ang kinahanglan atong batunan. Unya ikaw mutawag ug ang Dios mutubag.
ikaw mo tuaw ug siya magaingon, andi aman ako. Kung imo nga kuhaon gikan sa imong taliwala ang yugo ug pagtulisok sa tudo ug ang pagsulti sa mangilad. Kining punto diri mga kaigsunan, ug inya ikaw mo tawag ug ang Dios mo tubag, ikaw mo tuaw ug siya magaingon, ania man ako. But pasabot mga kaigsunan, sa atong kinabuhi sinatiyo nato nga daw ang Ginoo layo kayo, ang Ginoo daw wala magtubag sa atong mga pag-ampo ug ang Ginoo daw para kanato layo kay sa panahon nga naata sa kawaladon. Pero ang Ginoo mga kaigsunan unsay ang giingon, andam siya sa pagtabag kanato kung ikaw mo tawag, aniya siya andam sa pagpatalingog ug pagpaminaw sa atong mga pagpangamuyo ngadto kaniya. Mula mang mga kaigsunan sa atong kinabuhi batunan ta kanunay nga mahimot ang mahinadlokon sa Dios, communicate ta sa Dios, pinaagi sa atong mga pag-ampo ug kanunay siya mopatalingog sa atong mga pagpangamuyo ngadto kaniya. Muna mga kaigsunan, dalaygon ang Ginoo, salamat sa inyong mga sa panahon nga inyong gihatag, sa panahon nga gigahin ninyo ang Ginoo magapanalangin sa matag usa kaninyo ka kinabuhi og mag-ampo ta. Kanimo labing balaan halang dulog silimpahon namo nga Dios, daghan salamat Ginoo sa imong pagkamaayo. Salamat sa imong pagpanalangin, sa imong paggiya ug pagtabang sa matag usa kanamo. Salamat usab amahan sa imong pulong nga among napatalinghugan karon. Himo ag Ginoo nga kini imong pulong dili kini mulabing kawang sa matag usa kanamo ka kinabuhi. Himo ag Ginoo nga kining maong pulong mahimo kining gabayan namo ug mahimo kining kalig-on sa matag usa kanamo nagapadayon sa pag-alaga diha kanimo. Giyahig panalangin ni ang matag usa kanamo amahan. Padayon ka Ginoo magapamuhat sa matag usa kanamo ka kinabuhi sumala sa imong gisaad nga ni kanamo. Salamat sa imong pulong amahan. Nga nagaingon, ikaw andam sa pagpaminaw sa matag usa kanamo nga mga pagpangamuyo. Basta amahan gipasalamatan namo ang tanan sa tanang butang ug sa tanang kaayo mo sa among kinabuhi. Dunay panahon Ginoo nga pagasination namo kini maong mga butanga. Apan salamat sa imong pulong nga nagahatag ka namo paglaom. Salamat Ginoo sa tanan. Busa takos ka namong pasalamatan ug pasidunggan bisan pa sa mga listeners ug viewers karon Ginoo padayon ka mga panalangin sa ilang kinabuhi. Ayaw sila pasagdahi amahan sa ilang inadlaw-adlang buluhaton. Panalangin sila Ginoo. Kintanan pagpangamuyo ug pagpasalamat kanimo lamang Ginoong Hesus nga mundo kong Dios ug manluwas. Amen ug amen. Tagapagtanggol sa bawat oras, nananatili kang tapat. Itago mo sa lilim ng iyong kalinga. Jesus, ika'y tapat, dugo mo ay sapat, danay ka. Praise the Lord, dalag din kayo itong buhay nga Diyos igsoon. Salamat kayo sa pulong nga ito na paminawan karon. Ug hinaut nga tanan na bless sa maong mensahe nga gidala sa itong pastor karong gabi una. Og salamat day sa mga kaigsunan na to nga nag-mention og nag-share silang mga sa maong live. Sa mga nag-mention sila mga friends, salamat kay mga kaigsunan sa inyong pagpagamit sa buhaton sa tuboy nga Dios ug ang Dios magapanalangin kanimo. Ko ay nawalang hanggan, Jesus, ika'y tapat. Og ikan sa tuigson si Precious Lagura Ferlin. Amen. Og salamat igsoon sa imong pagtunin karon og pagpaminaw sa pulong sa tumboy nga Dios og hinaot nga ang Diyos, hinaot nga namo sa mayong panlawas og ang Diyos magapanalangin kanimo. Og salamat po day sa tuigsoon si Princess Ace Maglangit sa pag-mention sa iyang mga friends. Salamat kay igsoon Princess Ace sa imong kanunayon nga pagsuporta sa maong programa. Ang Diyos magapanalangin kanimo. Sa lilim ng iyong kalinga. Og salamat po sa tuigsoon si Earl Garil Kinyo sa pag-mention sa iyang friend sa Facebook. Ang Diyos magapanalangin kanimo igsoon. At salamat kaayo sa mga pag-suporta sa amo ang programa. Ang Diyos magapanalangin jud kanimo ug maayong gabi kanimo. Itago mo sa lilim ng iyong kalinga.
gikan sa tuigsoon si Raul Jusol. Iful ako na sayop. Matod pa niya, Amen, praise God. O praise the Lord, igsoon. Salamat ka sa tumbling nga Diyos, pinaka-tune in ka. Salamat kayo, ginaot nga na-bless mo sa mga mensahe karon. O God bless ka ninyo direct. O gikan sa pod sa tuigsoon si Mel Lano. Salamat kayo, Pastor, sa pulong sa Diyos na na-bless kayo ko sa pulong. Og salamat pod igsoon sa imong pag-tune in og hinaot na sa sunod pod na higayon maminaw pod mo og mga wali aron ma-bless pod mo dyan pa sa inyong mga Facebook friends inyong i-mention aron pod nga ma-bless pod sila sa maong mensahe nga gidala karon og may gabi kanyo dira og God bless kani magsoon Mel. Og sincere day sa mga comments na dili na ko mabasa igsoon kay medyo loading jud ang atang kaanron signal o hinaot nga bisan pag wala na ko nabasa inyong mga comments apan salamat kayo sa inyong pag tune in og pagsuporta sa maong live streaming og hinaot nga ana mo sa mga kahimtang karon kauban sa inyong family and just magapanalangin kaninyo og God bless. Og panimbayo day sa mga kaigsunan dapit sa Luzon, sa Visayas ug sa Mindanao. Salamat kay Igsoon sa inyong pag-suporta og pag-tune in karon og bisan pa sa mga kaigsunan gawa sa Pilipinas. Hinaot nga namo sa mga kahimtang og ang Diyos magapanalangin kaninyo dira mga kaigsunan. Ay kalingat sandigan ko, di magbabago mga kumbo. Salita mo'y panghahawakan sa iyo naman. Matatagpuan sa iyo naman. Mananatili sa iyong lilim at sasambahin ka sa dakong lihim. Mananatili sa iyong lilim nang masumpungan ka sa dakong lihim. Mananatili sa iyong lilim at sasambahin ka sa dakong lihim. Mananatili sa iyong lilim nang Pag kumananing nga song igsoon nga akong gi-play ato na ang pagkatapusan atong live streaming karon. Og again, God bless ka na. Ang papuri ko ay tanging sa'yo, sa'yo lamang inialay, o Panginoon. Ang puso ko'y sa'yo magkakailanman.
nabot na ang takna nga ato ng pagkatapusan na ang live streaming karong gabi yun ng makagsunan. O ako din yung igsoon, Sister Johanny Carbosa, is now signing off as your anchor for tonight. O God bless ka natin today. Linya